Usa sa mga gilang Hall of Famers sa Sinulog Grand Parade ang Sandiego Dance Troupe. Gani, bisan kon pipila ka tuig na silang guest performer matag Sinulog Grand Parade, apan aduna sila'y kanunay silang giatangan. Nining tuiga usa ka makapatandog nga halad-sayaw ang gidalit nila pagkahuman sa reenactment sa unang misa, bunyag ug kasal. Ano ang report? Sa matag contingent nga mosayaw atol sa Sinulog Grand Parade ug bisan sa mga halad-sayaw ngadto sa Señor Sto Niño, ang pangaliya ug milagro sa balaang bata ang kanunayng tema niini. Apan sa gihimong halad-sayaw sa Sandiego Dance Troupe human sa reenactment sa unang misa, bunyag ug kasal, wa kalikayi nga ma-emosyonal. Ang tibok dance troupe lakip na ang mga tumatan-aw. Ang multi-awarded choreographer ug founder mismo sa Sandiego Dance Troupe nga si Val, milagrong nakasayaw sulod sa pipila ka minutos bisan kun 7 ka buwan pa lang. Ang nakalabay, sukad ma-stroke ang tibok wang bahin sa iyang lawas. Para nako dili pa jud unta makaya nako, but I have to thank the Señor Sto Niño sa iyang healing, miracle healing powers. What happened to me 7 months ago was terrible for me. I cannot accept. I was in the midst of depression. Nag-denial ko. I cannot take it that I am so healthy that I can dance Sinulog 2 days fluvial and the following day. But it's a turning point in my life that to calm me down. The Lord said, calm down and relax. Nalipay lang ko nga na nakasayaw mi karon. Matod ni Val, ang iyang pagsayaw gitumong usab aron pagdasig sa mga PWD sa pagdaig, pagampo ug pagsayaw ngadto sa Señor Sto Niño. Nabantog ang Sandiego Dance Troupe sa pagpreserbar nila sa traditional prayer dance nga sinog ug sa ilang mga maanindot nga costumes. I offer my first step to Sinulog to my doctors who were the instrument for me. Salamat kayo for all the people who prayed for me. Thank you so much, Señor Sto Niño. Till my last breath, I will dance for you. Luan Merondina, Balitang Bisdak.